Amen. Manindog mo mga igsoon. Let us go directly to the Word of God this afternoon. Okay, if you have your Bibles with you, again, kung naa kay Bible diha, open your Bible sa Mark chapter 8. Mark chapter 8, verse 34. Amplified nga version, dayon palihog lang po sa Bisaya. Okay, nana. Mark chapter 8, verse 34. Dunganan na to pagbasa. Then Jesus called the crowd together with his disciples and said to them, he must deny himself, set aside selfish interests, and follow me, believing in me, conforming to my example, and living, and if need be, suffering or perhaps dying because of faith in me. For whoever wishes to save his life in this world will eventually lose it through death, but whoever loses his life in this world for my sake and the gospel's will save it from the consequences of sin and separation from God. For what does it benefit a man to gain the whole world with all its pleasures and forfeit his soul? For what will a man give in exchange for his soul and eternal life in God's kingdom? For whoever is ashamed here and now of me and my words in this adulterous and sinful generation, the Son of Man will also be ashamed of him when he comes in the glory of his Father and with the holy angels. Last, atong basahon sa Bisaya. No? Okay. Can we have the Cebuano? Okay. 1, 2, 3, go! Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinunan ug giingnan sila bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinunan kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasanon niya ang iyang cross og musunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi mawad-an hinuon niini apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako og sa maayong balita dili mawad-an niini. Unsa may makuha sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Next. Walay bisan unsa nga ikabugti sa usa ka ang iyang kinabuhi. Amen. Let us close our eyes. Let us pray. Father, we thank you, Lord. Salamat, Ginoo, ning takna sa kahaponon, O God. Salamat, Lord, padayon ka nagapamuhat sa among taliwala. You have continued to change our hearts, Ginoo. And Lord, as we divide your word, Ginoo, ning takna sa kahaponon, have your way in our midst, Ginoo. Imo ang pulong, Lord God. Labaw pa sa espada nga duay suwab, Ginoo, magaut-ut, Lord. Muadto kini sa pinakauyukan nga bahin sa among pagkatao, mao'y magausab kanamo, magausab sa among kinabuhi, sa among mga panguna-huna, O God. And Lord, mugawas miniining mao nga dapit nga dili nasama kaning adto, Lord, kun dili binag-o sa imuhang presensya, binag-o sa imuhang pulong. Salamat, Lord, ikaw magkikistorya sa matag usa ka kinabuhi ning takna sa kahaponon. To you be all the glory, the honor, and the praise. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Makapanglingkod mo mga igsoon. Amen. Once again, maayong hapon. We are still on our series. Naagiapunta sa ato ang series. Unsa ganito atong series? Go and make disciples of all nations. Tanawa daw na imuhang tapad, pangutana daw siya, pangutana siya ina, naka-go na ka? Oh, basig na stuck pa na ha? Okay, hopefully after this series, kitang tanan, nag-go na. No? O, ban, dugay nang nag-go. No? So last time, we have talked about soul winning. Nagisgot taog, pagpangabig o kalag, soul winning, na atong nabsabtan, we understand that he who wins souls is
Ang mintatak nato atong atong miagi pang Sunday, he who wins souls is wise. Dayon ang pagpangabig og kalag, ang pagwin og kalag dili lang napili sa pipila ka mga tawo, kundi kitang tanan. Amen. It is our desire that we see people being restored to Christ. The relationship to God being reconciled, pinaagi sa imuhang kinabuhi. Pinaagi sa imuhang pagstorya, no? Again, sa Proverbs 11:30, the fruit of the righteous is a tree of life, and he who wins souls is wise. Dayon na isgutan nato ato miaging Sunday, gamay lang nga recap, nagisgot ta about unsa? About baptism, no? Nasabtan nato nga ang baptism is not a prerequisite. Dili ka kinahanglan magpabautismo jud ka para ka maluwas. But it's the other way around, no? Ang imuhang pagbabautismo, it is a manifestation sa imuhang kaluwasan. No? Magpabautismo ka dili para ka maluwas, kundi it is your act of obedience kang Ginoong Hesus. It is your way of showing to the world one of the definitions of baptism, it is a public declaration. No, imong gideklarar sa publiko nga ikaw sumusunod ni Kristo. So dili ka nang pwede sekreto kanang ayaw sabahan nagpabautismo ko kanang ato lang ni dili inana, because baptism is a public declaration that you are a follower of Christ. In baptism we show the world that we are the disciples of Jesus. We go through baptism as even no bisan gani sa Ginoong Hesus, no, ming agi siya og bautismo. Nagpabautismo siya. No, kinsa siya nagpabautismo kang John the Baptist. And now, ikatulong nga installment sa ato ang series, we will talk about the cost of being a disciple of Jesus. Akong utrohon, the cost of being a disciple of Jesus. Sa Bisaya aning cost, ang bili o ang presyo, no? Akong gisubtitelan og unfollow the world, follow Jesus. No? Tan-awa daw na imuhang tapad, pangutan-a siya, basig naka-follow ka sa world, ha? Sige, tanawa, seryoso, wag tanaw. Bahala din mo kaila, ina siya, basig naka-follow ka sa world, ha? Okay, that is our subtitle today. The cost of being a disciple of Jesus, unfollow the world, follow Jesus. Now, before tayo move forward, ato sang kuhaon ang kaning definition sa disciple. Atong kuhaon ang New Testament nga definition sa usa ka disciple. Ang Greek word sa disciple is dili kay ko kuan sa pagbasa mathetes, no, or natoy accent ang unsaon pagbasa, but that is the Greek word sa usa ka disciple. Meaning, nganong kinahanglan ba nato tan-awon ang Griko nga kahulugan or ang Hebrewanon nga kahulugan? Ma-appreciate man nato ang iyang original meaning. Kay usahay muligid ang panahon. Muligid ang panahon, murag mawala na siya sa iyang original nga kahulugan. Pero kung atong balikon, ang disciple gikan siya sa Greek word nga mathetes, sa Grego nga pinulungan, buot pasabot learner. Now, tanawa ha, ang learner gani karon murag overuse na kayo nga word. No, learner. Ako kay maestro man ko, daghan dako yung mga learners, pero lahi ni siya nga learners. No, na yung mga teacher diri, lahi ni siya nga learners. Kani siya nga learners, when you say learner, lahi ang learner nga concept nato today. Naman tay mga learners karon nga dili mo patuos sa mga teacher. No, dili patuos sa mga teacher, musukol sa mga teacher, pero kani nga learner, ang New Testament definition is lahi. The learner, ani nga disciple, learner, he is bound to the teaching or the way of life sa iyahang teacher. Again, utroon ako, ang learner, kani siya nga learner, bound, saan ang Bisaya sa bound, naghapo siya sa teaching, sa mga pagtulunan or sa pamaagi sa pagkinabuhi sa iyahang magtutudlo o sa tao nga nagdisipulo sa iyaha. Sabta na to? Now, another meaning sa word nga disciple gikan sa Hebrewanon nagaingon dira talmid in Hebrew, talmid. Mas stricto ni siya. No? They will imitate their teacher.
kung disciple ka, talmid, imong awaton ng imuhang teacher, musunod ka sa imuhang magtutudlo o musunod ka sa nag-disciple sa imuha, gani naa sila, basta mo yung kag talmid, naa sila expression sa Hebrewanon nga kaning gitawag og in the dust of the rabbi. Nganong mang matawag nga, unsaon na to ni pagbinisaya ning in the dust of the rabbi, kanang abog sa magtutudlo. Kay ngano man, kumbaga mauni ang magtutudlo, ikaw nga disipulo, magsunod ka sa dihang maglakaw siya nga mahigop nimo ang abog sa iyang nilakwan. Kay wala may espalto sa una. No? Wala pa man si gob nga musiminto sa mga kalsada sa una. So iniglakaw abog. So kung ikaw inana ka kadulit sa imuhang sa tawo nga nagdisipulo sa imuha, mo na kung mayong tagtalmid nani sila expression sa Hebrewanon, in the dust of the rabbi. Ako ning gistorya mga igsoon para ma-compare ninyo ba? Basig lahi ang concept sa discipleship or disciple nga giingon sa pulong sa Ginoo, basin sa ato ang panahon karon murag light lang ang ato ang pagsabot, murag okay, disciple. Disciple na siya disciple mga disciples pa na sila. But ang disciple sa unang panahon, grabe mga igsoon. No? Kaniha, ang talmid, they will imitate their teacher. Ilahang nasabtan ako samtang nagtuon ko ani, murabag nakuan ba, na-enlighten ko, maudi ay kato mga disciple, nangutana sila kang Ginoong Hesus unsaon pagampo because ang mga disciple dapat siya mangutana, dapat awaton niya kung unsa magampo ang iyang rabay. No? Kani mga igsoon makaingon ka nga exage kayo. Grabe to the point, grabe ilang awaton ng ilahang rabay, awaton nilang teacher. Bisan gani kung unsaon niya paghikot sa iyang sandal. So nakumpara na to ang degree, na-appreciate ba na to unsa ka grabe ang kanang ang ilahang ang word nga disciple sa unang panahon. Even how he tied his sandals, bisan unsaon niya paghigot. No? Siyempre, dili na pod kay. Ayaw pod pangutan na imuhang tapad nga inana day mo hikot og sandal si Jesus. Inana day mo hikot og Nike si Jesus, dili na pod, no? But sa unang panahon, grabe kayo mga igsoon. During this time, no? The goal of every learner, the goal of every disciple, kani mga igsoon aning panahon, sa panahon ni Jesus, sa New Testament, kung mayong kag disciple, kung matawgon kag disciple, ang goal nimo o ang imuhang kabutonon or tumong nimo is mahimo kang living copy sa imuhang master. Akong utrohon, mahimo kang living copy sa imuhang master. No? Mao na karon aton tan-ahon, unsa gid ni kabug-at kanimo yung ka nga kanim tawgon nato atong kaugalingon nga disciple ta ni Ginoong Hesus. No? That's just the disciple. Mo lang na siya ang kahulugan sa disciple. Atong tukion kung unsa na pod ang kahulugan sa cost. Kaya ato ang isgutan the cost man of being a disciple of Jesus. When you say cost, unsa man ang cost? Bili sa Bisaya. Ako gyud tan-aw kay maglibog manggogo sa Bisaya mga igsoon kay nako dili siguro bili kay kung bili value, no, kung price presyo. Pero akong gitan-aw mo gyud ay when you say cost, bili or value or presyo, no? Or napa jud lain Bisaya nga medyo lalom-lalom ang balor. No, mo na siya. There is something when you say cost, there is something that you need to give up. There is something that you need to sacrifice. No, ingon pa gani sila mula ipunta, ingon pa gani sila, in this world everything comes with a cost, everything comes with a price, nothing is for free. No? Apply na to na sa ma-apply na to na dali ra kay nato na masabtan that nothing is free karon sa kalibutan sa lain-lain nga aspeto sa ato ang kinabuhi, no? Kung gusto ka mahimong honor student, it comes with a cost, it comes with a price, tama ba? Unsa man kung gusto kang unsa may balor anang mahimo kang honor student. What is the cost of being an honor student? Magtuon kag taman, magbilar-bilar kag tuon. No? May bawa na to na sa mga academics, sa athlete, no, gani. Ani nga column, example nako, kani nga column, no, naami pang bato na unta, nakaingon mi nga kaning bataa. Mahimo gyud nato ning regional player sa boxing. No? Athlete,
Magtanaw mi mga coaches, kulba og lihok, maayog lihok, sakit kay manumbag, no? Gitanaw na mo ang dula atong sa araw ng Sambusor, sakit kayo manumbag. Pero to be able to play in the regional, it comes with a cost. Dili lang, it doesn't mean nga mumata lang ka, boxer na ko. Unsa may himuon? Kauban na training. Tama ba? Training. Dayon ang pinaka-importante ang imuhang timbang. Oh, so nasubo mi pag tinimbangay, uy ang atong pangbato ning lapas mag-usa ka kilo kapin. It comes with a cost. No? Kung gusto ka mahimo kang inani nga athlete, it comes with a cost. No, whatever, it comes with a cost. Labaw na kung mahimo kang disciple ni Ginoong Hesus, it comes with a cost. Akong utrohon, no? Basi makaingon mo nga murag straightforward man kay taronda, no? Murag kuan, straightforward man kay tani. Sultihan ti ka maigsoon, ang pagpangalagad, again, kapila na gibalik-balik diri, ang pagpangalagad kang Ginoong Hesus is not just, it's not a bed of roses. No? Nga wala gyud, no? It comes with a cost. Kung mangalagad ka kang Ginoong Hesus. Ako lang ni hulman ning quote ni Pastor Cesar Castellanos. Ingon pa siya, we don't achieve success by chance. We achieve it by paying the price that God requires for that specific season. Kabalo mo mga igsoon, atong May 25, 1997, si Pastor Cesar Castellanos, nagsakay siya sa iyang auto, sa iyang white sedan, kauban sa iyang asawa na sa tubangan o sa iyang upat ka anak nga naa sa luyo. No? As we all know, grabe ang movement grabe ang G12 vision dito sa Bogota, Colombia. And as we all know, dito biya ang pinaka-source, no, sa mga grabe biya ang mga cartel dito. No, daghang mga kinabuhi nang usab niya, grabe gun droga dito mga igsoon. So daghang kinabuhi nang usab. And you know, May 25, 1997, grabe, kung wala ko nasayop, I think mga 8 kabala ang ning dapat sa lawas ni Pastor Cesar Castellanos kung wala ko nasayop. Hapit siya mamatay. Ihang asawa kritikal. Kinahanglan sila taguan or evacuate sa US. No? It comes with a cost. Ang iyang pagpamuhat sa Ginoo, it comes with a cost. No? Karong hapon na, dili pa na ko tapuson ha, karong hapon na, no, if I ask you, kung pangutan-on ti ka, no, willing ba ka mo bayad, no? Are you willing to pay the price? Are you willing to pay the cost nga mahimo kang disciple ni Ginoong Hesus? No? Kuan ra kuan ra gamay ra kay ni amen. No? Akong utrohon, basinday mo daghan. No? Are you willing to pay the price or are you willing to pay the cost nga mahimo kang disciple ni Ginoong Hesus? No? Now, the cost kani mga igsoon ha, ako lang ikuan before ko matos kong points. Sa dihang giingon ni Ginoong Hesus sa iyang mga disciples, lami man gud kayo kung babalikan nato ang kuan ba ang original bitaw kung unsa gid atong panghitabo kay ma-appreciate nato kung unsa ka bug-at para sa mga disciple. Sa dihang giingon ni Ginoong Hesus sa mga disciple, grabe ang demand kay nganuman. Sa una mga igsoon, kung moingon ka nga disciple ka, it means dapat naay mo ang full allegiance. No, imuhang loyalty. Dayon, inani ang sitwasyon sa mga disciple sa una. Kung mahingin sila nga disciple sila ni Ginoong Hesus, si Caesar or ang emperor ato nga panahon na, ang emperor sa Rome, ang tawag sa iya kay Lord. Dayon tawgon pud siya og Son of God. Tanawan niyo sa history. Bisan gani na mga nakalot nila nga mga sinsilyo na ka-address kang Caesar, Son of God, na gitawag si Caesar og Lord. Now, kung mubalik ko sa una, di ko disciple ko ni Ginoong Hesus, murag akong gikontra ang gobyerno. Sa ato pa, mingsupa ko kang Caesar. Inana kalisod sa una. Sa ato pa, ni-acknowledge ko laing gobyerno. No? Dayon, dili lang na, naapoy sa tendency, inani ang kahimtang sa mga disciples sa una mga igsoon,
Kung mayon sila nga himo silang disciple ni Ginoong Hesus, dili lang ang gobyerno sa Rome ang ilang gikontra, ang ilahapong relihiyon. No? Mao na kanunay magbangi ang mga religious leaders sa una, kanunay magbangi kay grabe lahi ang pagtulunan ni grabe ang pagtulunan ni Ginoong Hesus. Grabe biyaya ang pagtulunan sa una, makaingon yun nga murag radical, nga murag against pa sa ilahang culture. So say na-visualize ato mga igsoon kung unsay kahimtang kung sa una moingon ka nga ikaw disciple ni Ginoong Hesus, kontra nimo ang gobyerno, kontra nimo ang religion, ang establish, ang establish, ang napundar nga relihiyon atong panahon na imuhang kontra. Kontra pod nimo ang imuhang pamilya. Kay nga naman, istrikto man kay na mga Hudiyo, mga igsoon. No? Grabe kay na sila kanang gitawag nila honor among the family. Kung musupak ka sa reliyon, kung musupak ka sa reliyon, nagdala kag kaulaw sa pamilya. So kontra nimo ang gobyerno, kontra nimo ang napundar nga relihiyon atong panahon na, kontra nimo ang imuhang pamilya. Inana ka grabe, no? Inana ka grabe nga mahimong disciple sa una. Then gipangutanan ni Ginoong Hesus ang iyang mga disciple in verse 34. In verse 34. Jesus called the crowd together with his disciples and he said to them, "If anyone wishes to follow me as my disciple," mao ni ang cost mga igsoon. Unang-una, he must deny himself. Number one, the cost of being a disciple, he must deny himself. The cost of unfollowing yourself-centeredness. The cost of unfollowing yourself-centeredness. Denying yourself is to give up your control of your life, your rights, and live a life of surrender to God. Surrender means God should be in full control sa imuhang kinabuhi. This is very hard nowadays, mga igsoon. Kay naaman taaning philosophy, naisgutan, kung wala ko na sayop, naisgutan ba to ni Pastor Joel? No? Nganong lisod kay ilimod ang kaugalingon karon? Kay naataaning filosofiya or kaning pagtulunan, kaning gitawag na tog self-love. No? Kanang higugmaa po di mong kaugalingon, oy. Murag dugay na biya nimo gihigugma ang imong kaugalingon, no? Iba, uban gani sa ato murag nangguot na atong sanina tungod sa sobraan nato kay gugma atong kaugalingon. Tama ba? No? Now, self-love. Ato lang ning klarohon ning self-love. Kaning self-love, pag mo ka nga sa ato pa pastor dili ato igugmaon atong kaugalingon. No? So di na lang ko maligo. Di na lang ko manutbrush. No, basig mo miskwela mo ugma. Uy, wala man ka na nutbrush. Itudlo man ko dito sa Happy Church nga di na nato kinahanglan gugmaon atong kaugalingon. Di na ko maligo, di na ko manutbrush. No, miskwela ka ayaw pod, no? Dili po na dili po na siya mao ang self-love mga igsoon nga kuan. Dili man na siya. That is normal sa ato ang normal naman na. That is not really self-love. Ingon pa sa nakatunan ako, that is called hygiene. No? Ang self-love nga delikado kayo nga pagtulunan sa kalibutan kaning imabang buhaton nga kanang whatever makes you happy. Kay as a manifestation nga love ni mong kaugalingon. No? Imong buhaton kay it makes you happy man, no? It is a proof nga love ni mong kaugalingon. Namo asa man na siya mong kuan in a relationships, no? Any relationship, any kuan kay as long as it makes you happy. Dili ka bubuton sa Ginoo mga igsoon, no? The cost of being a disciple of Jesus is number one. Simple ra kay ang pulong sa Ginoo mga igsoon, gilatag niya no. It's very straightforward sa kuan pa napay term sa English, very explicit, no. Dili nimo kinahanglan i-decode the meaning behind that. Diretso na gyud. Kung gusto ka ingon sa Ginoong Hesus ha, gitagaan tag choice, gitagaan tag pagpili. If gusto ka mahimo, ingnan niya ang gitawag niya ang crowd ug ang mga disciple. If gusto ka mahimong if you wanna be my disciple, number one, deny yourself. No? Kung sa kalibutan usahay mga igsoon, we have this mindset nga
kanang self-love, the cost of being a disciple is deny yourself. Kang Ginoong Hesus mga igsoon, kung sa kalibutan naanad ka nga ikaw ang bida, kang Ginoong Hesus mga igsoon, dili ikaw ang main character. Ingnan na imuhang tapad. Ingnan na imong tapad, wag kang feeling main character. Ingnan na imong tapad be. Ay lang po siya si Pati og mayo basig di mo kailab, di pa mo close up. Pero og imuha ng bana og imuha ang asawa sika siya ina wag kang feeling main character. No? Nakuha na ko na mga igsoon, mga bata madunggan ako maglalis usahay. Wa sila feeling kay ka, feeling main character. No? I don't know what's the one behind, no? But sa dihang na Kristohanon ka mga igsoon, kung gusto ka mosunod ni Ginoong Hesus, huwag kang feeling main character. Tama ba mga igsoon? Unsa may but pasabot anang you have to deny yourself. Number 1, dili na ka magkinabuhi sa sala. No? Another thing, you no longer live for yourself, but you are living for God. Akong utron mga igsoon ha, you no longer live for yourself, but you are living for God. Ako lang ni paspason, deny yourself means dili na ikaw ang boss sa imong kaugalingon. Sabi ni sa kwan pa. So, you are not the master of your time. You are not the master of your finances. Grabe mga igsoon, no? You are not the master of your finances. Sa dihang, kung sa wala pa ka na Kristohanon, ikaw mo'y magbuot. No, ikaw may magbuot asan nimo igasto imuhang kwarta, no? Kani para sa kani para sa grocery. Siyempre dili gina mawala ng para happy-happy. Oh, kani kay para sa lingaw-lingaw gamay, para sa para unsay tawagan ng sa bunganan ganing manok. Para sa bulangan, oh. Naay mga budget gamay nana, kani kay para sa Red Horse. Kay nag-promo sila, 5+1. No. 5 ka butilya, libre isa. Oh. Na. But sa dihang nahimo na kang sa dihang ni dawat mo sa Ginoong Hesus, then gusto ka mahimong disipulo, dili naman ikaw may magbuot sa imong kwarta. You are not the master of your finances. You are not the master of your time. No? Apil na, you are not the master of your finances. Dili na ikaw ang boss. Sa dihang manarbaho ka, ang imuhang tinuod nga boss, dili na imuhang immediate nga supervisor o imuhang manager, kundi si Ginoong Hesus na. Kung si Ginoong Hesus ang imuhang boss, mas submissive, mas buutan pa ka nga empleyado. No, mas buutan ka nga empleyado. You are not the master of your relationships. Murag daghan-daghan ng gidemand mga igsoon, no? Murag daghan-daghan ng gidemand. You are not the master of your time, finances. You are not the master of your relationships. And you are not the master of your life na gyud mga igsoon. It is God's kingdom na over your comfort. Deny yourself. Grabe, bugat kaya na siya nga word, mga igsoon. You have to deny yourself. It is God's kingdom even over your success. Nahisgutan na mo, ganiyang second service, no, sa wali, imuhang pilion ang Ginoo. No? Pilion imo ang Ginoo. Mas pilion pa nimo ang Ginoo kaysa sa imuhang mga pangandoy o mga damgo sa kinabuhi. Gideny nimo imong self. Inana, that is one of the cost. Gilatag na ni Ginoong Hesus mga igsoon. First, you have to deny yourself. The cost of self, the cost of unfollowing your self-centeredness. You basically die for yourself. You no longer live for yourself. Number 2. Unsay giingon ni Ginoong Hesus? Unsay giingon ni Ginoong Hesus? Take up your cross. Unsa man na siya? The cost of carrying what really matters. Mark chapter 8 verse 34, and take up his cross, expressing a willingness to endure whatever may come. Karon mga igsoon,
sa atong mindset karon, medyo cute siya nga verse. No? But kung mubiyahe ta balik sa panahon, ibutang nimo ang imong kaugalingon, pag ingon ni Ginoong Hesus nga pasana ang imong cross, na-shock ang mga disciple. Kay nga naman, lahi ang tanaw nila sa cross sa una kaysa sa ato karon. Kay ang tanaw nato sa cross kay imong kulintas, shining, cute kay cross din, imong tato. Pero pag ingon ni Ginoong Hesus, take up your cross, atong panahon na, kung ako'y disciple, Lord, usa may sala na ko. No, kay ang cross atong panahon na para ra sa pinaka-worst nga kriminal. Usa may sala na ko. Gusto ra man ko magpa-disciple. Ngano man i-take up your cross para ra sa mga pinaka-worst nga kriminal, sa mga rapists, sa mga killer, sa mga kuan. Mauna, when you talk about the cross, sauna, it is a capital punishment. It is a capital punishment sa mga pinaka-worst na kriminal sa unang panahon. Pero na-shock sila sa dihang miingon sa Ginoong Hesus. Una, deny yourself. Medyo makaya-kaya pa. Deny yourself. Pag ingon ni Ginoong Hesus, take up your cross. It's shocking kay sa ilaha. No? Because sa ilang perspective sa una, no? Sa ilang perspective sa una, lahi naman natong perspective karon. Kay karon, nakita naman nato ang trabaho sa Ginoo, no? Nga ang cross di ay it's nagsimbolo sa pag-antos, kaluwasan ug paghigugma ni Ginoong Hesus, no? Pero sa una nga wala pa sila kabalo nga ilansang di si Ginoong Hesus sa cross, it's shocking sa ilaha, no? Pero karon, moingon ta, take up your cross, suffering for God's kingdom, suffering for the gospel, and suffering for others. Mao na ambot pasabot sa take up your cross. When we say take up your cross, you suffer for the gospel, tungod sa imuhang paghigugma sa maayong balita, ug tungod sa imuhang paghigugma sa tawo, mo suffer ka. No? Nakasulay na bata na mga igsoon? Na ba nakasulay na bata na ang aning suffer ta? Ning suffer ta, wala pa ka nakasulay? No? I believe nga dagan sa ato ang mga leaders, medyo ginagmay ra nga pag-suffer, no? Kana bang tungod kay sa imong tinguha nga gusto gid makaapil og life class, ang imuhang amigo, ang imuhang kuan, ang imuhang pang-snack, ming suffer ang imuhang pang-snack, imuha na lang giplete para sa iyaha. No? That is part of taking up your cross. Imuha na lang giplete, mi gasto na lang ka, imbes ikaw may mukaon, instead nga ikaw may mukaon, ning gasto na lang kag snack para sa inyong life class campaign. No? Ang tanang mga leaders nga nakahimo na sa ilang life class campaign, maingog amen. Ang tanang mga leaders nga naay napasulod atong sa life class atong Thursday, maingog amen. No, kung wala na nga amen imong tapad, ingna siya nga napabiya karong Thursday, pwede pa ka makahabol. No? You suffer for the sake of the gospel and you suffer for others. Mo na ang taking up your cross, mga igsoon. Not really necessary nga mo suffer jud ka, but mo yung gani kag take up your cross, it's bringing people to Christ. No? Because take up your cross, ang cross is giving, sama sa ang cross gihatag ni Ginoong Hesus iyang kinabuhi. Sa dihang mayon sa Ginoong Hesus nga take up your cross, ihatag pod nato ang atong kinabuhi. Ang paghatag sa ato ang kinabuhi, it means serving others. No, giving your life for others. And when you say giving your life for others, it means bringing people to Christ. Bringing people to Christ. And loving, kani maigsoon ha? Loving and serving others. Asa man na mo manifest mga igsoon? Asa man nato na makita nga atong serbisyuhan, asa man na makita nga atong gigugma ang uban sa dihang dad-o nila, sa dihang kita nahimutang instrumento nga ma-restore ang ilang relasyon kang Ginoong Hesus. Mo na mga igsoon, no? So, mo na ang tinuod nga meaning sa take up your cross. Usahay, naisgutan pa ganiya second service, which is sakto biapod, nakainumdum ko, makadungog ko ba, pero wala na kay ko nakadungog karon. Kanang mga mama masuko, no? Magpapadlong ang ilahang anak. Mingon sa mga mama nga, pastilan, jud kang bata ka, kalbaryo, jud kas kong kinabuhi. Ikaw gi-cross akong kinabuhi, dili din na mao maigsoon, no?
dili day ang cross, dili day nabot pasabot nga imong bana badlungon. Mo ginay kalbaryo sa akong kinabuhi. No, dili kana imong anak nga badlungon. Ang cross day mga igsoon, it's a symbol of sacrifice, suffering, salvation, and love. Sa diyang miingon sa Ginoong Hesus, take up your cross. Mahimo kang instrumento sa kaluwasan sa uban. No? Ihatag nimo imong kinabuhi sa uban. Again, ako tron sa diyang unsa mayon kang ihatag nimo imong kinabuhi sa uban. It means serving people, loving people. Then utrohon na po nato, loving people, loving bisan katong dili lisod higugmaon. Higugmaon nimo tong lisod higugmaon. Ang ikatulo mga igsoon. Follow me. Mark chapter 8 verse 34, and follow me, believing in me, conforming to my example, and living, and if need be, suffering or perhaps dying because of faith in me. When we say we follow Christ, it means we follow everything His Word says. Mao na ni nga part mga igsoon nga kung mubalik ta sa original nga meaning sa New Testament, mahimo tang living copy ni Ginoong Hesus. Karon palagi ko nakadungog na Brad, kahimo kang living copy. Mao na ang giingon sa Bible mga igsoon nga the more ka nga mudot-dot kang Ginoong Hesus, you will be more Christ-like. No, mahimo jud kang sama ni Kristo. The more you will become Christ-like. No, mahimo kang living copy. Diri nga portion mga igsoon kanimo follow me. No. Sometimes mga igsoon, dali naman kay sa atong baba nga moingon og yes, musunod ko. Yes, mo follow ko, no. Di ba naka-experience ta kanang mag-evangelize ta, no? Mag-evangelize ta kanang moingon ta nga dawaton ba nimo? Kuya, dawaton ba nimo si Ginoong Hesus ingon nga imo ang personal nga manluluwas? Mo ana namang giday na dayon bisan kanang mga sauna experience ako. Moingon man gid na, ay, dawaton godong kinsa goy dili mo dawat nga Ginoo man na. Tama ba? Dawaton godong. Sometimes the challenge really is not kanang dali ra kay. Sometimes the challenge is not saying yes, but it is saying no to the world. Kay kung tinuod ka nga mo say yes kang Ginoong Hesus, kung tinuod ka, mo naging nga kung tinuod ka mo say yes kang Ginoong Hesus, murabag inani mga igsoon ha, example ani. Panalitan kamo dalaga mo tanan. Then ay nagpropose sa inyo ha, nay miluhod. Then moingon ang nagpropose sa inyo ha, will you marry me? Then unsa imong tubag? Ha? Makilig-kilig din ka. Yes. Kanana man din ka, di ba? Yes, yes. Then pagkaugma ba mga igsoon, ibutan niyo kaugalingon dalaga mo. Pagkaugma ba din ana po moingon sa imuha, will you marry me? Moingon na bupugag. Yes. Mo ana na bupugka? Di ba dili na lisod pod nga kada adlaw na moingon sa imuha, will you marry me? Uy, lahi na pod ni. Yes, oy. Di ba? Uy, si kuan na pod. Yes. Yes mong tanan. Di ba dili inana mga igsoon? Kay nga naman, naka-yes, nakasa-isa. Pero nga nung usayang atong batasan kang Ginoong Hesus, naka-yes na kang Ginoong Hesus. Pero pag-ana sa Red Horse, pwede ba ta magkuyog karon? Muana din ka, baho pa lang, naubog na ko, oh my God. Di ba? Pag-ingon sa Tanduay, ay, pastor, maana na din ka. Kuan na good. Para pangkatulog ba? Daghan manggog lamok. Tabang. No? Dili na ka mo say yes, no? Di ba? Dili na ka magpataka og say yes. Pero kabalo ka mga tawa ta pero usay na beta Kristohanon. Ning say yes na ta kang Ginoong Hesus. Lord, yes Lord, mo follow na jud ko nimo. No? Pero ning say yes, paghapon ka sa kalibutan. No. Diri na mga igsoon, nagkabugat. Grabe, na-appreciate gid nako ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Nagkabugat siya ba? Mingon sa Ginoong Hesus, if anyone, kung kinsa man, no? Una, deny yourself.
take up your cross. Kung nahimo na mo nanduha, dire, follow me. Kabalo ka mga igsoon, kaning Mark 8, no? Unsa ning gitawag kung atong tanawon? Jesus called the crowd, no? Akong dali na lang kayo magtuon karon mga igsoon, no? Because of the internet, dili na para sa tong high school pa ko nga libro-libro gyud, no? Ako yung kuan before the aning Mark chapter 8, daghan kayo isa aning gospel sa Mark ay kung wala ko na sayo, there are 24 ka milagro or more nga gibuhat si Ginoong Hesus. Dayon before sa Mark chapter 8 na ay mga 15 to 17 ka milagro naitabo. No. Daghan kay fans si Ginoong Hesus didto mga igsoon. Mga milagro pa lang ba? Lang buta nakakita. Milakaw sa tubig. No, daghan kay siyang fans. Gusto ko. Kisa mo na siya. Mo na Jesus. Mo na siya nana. Ang patay na banhaw. Mo din na siya si Jesus. Daghan kay musunod kang Ginoong Hesus. Plus nagpakaon before pagid ani nagpakaon pagid 5,000 ka tawo. Kung ikaw sa una, no, musunod manggani ka siguro karon pagkaonon kag red pie. Di ba? Unya sa una grabe nagpakaon siya 5,000 ka tawo. No? Unya lahi grabe to mga igsoon, dili to basta-basta nga pan, dili na lang ta magisgot ana. Grabe. Pero pag humanyag pakaon, mao na day ni iyang giingon. Tawag niya ang crowd, daghang kay siyang fans. Ingon siya, he called the crowd together with his disciples and said to them, if anyone wishes, kung gusto pa mo musunod sa ako, deny yourself, take up your cross, and follow me. After ani mga igsoon, daghag nag-unfollow sa iya. Ang iyang mga dating subscribers nag-unsubscribe. Kay nga naman, fan club ragid sila taman. No? Fans ragid sila taman. Ang nagpabilin ani mga igsoon. After ani gamay na lang kay milagro sa Ginoong Hesus. Maihap na lang sa kamot katong Mount apil na ang resurrection, ang Mount of Transfiguration, gamay na lang kayo. Pero diri na to makita mga igsoon kung kinsa ang tinuod nga disciple katong nagpabilin. No, sakit-sakit man nato ni istoryahon karon if we will be straightforward. No. God is not just after sa imuhang church membership, kundili sa imuhang kasing-kasing nga willing ka magpa-disciple. Willing ka nga i-deny imong kaugalingon, willing ka nga pas-anon imong cross, ug willing ka nga musunod kang Ginoong Hesus mga igsoon. Because kaniha, this is not the first time nga natunga ang iyang fans na nagpabili na lang, kato na lang kuan. Kay gani sa John chapter 6 verse 66. The same rapod sa diyang iyaning giingon. As a result of this, kung ato ni the context ani nga verse, no, kamoy basa sa inyong balay, as the result of this, many of his disciples abandoning him and no longer walk with him. No? Kaya ang ilahang giapas kay katurang milagro, katong pan, katong mu-witness sila. Pero when it comes to this being a disciple, wala na. Then unsay giingon ni Ginoong Hesus? So Jesus said to the 12 disciples, you do not want to live too, do you? No. Kung ato na i-rephrase, kung atong binisayon, kung ato i-rephrase, kung sa lingwahe nato karon sa pagadian, niya kamo, mubiya ba pod mo? Miyana si Ginoong Hesus, mubiya ba pod mo? Okay, ang nagpabilin kato na lang mang gusto gyud magpa-disciple. Tanawa daw na imuhang tapad, ing na siya. Ayaw biyag-biya ha. Because true disciples, mga igsoon, are not after the miracles. They are after the miracle maker. Tinuod nga disciples, they are not after the provision, they are after the provider. Ang tinuod nga disipulo, wala lang siya nag-apas sa kaayuhan, kundili nag-apas siya kung kinsa tong muayo. Disciples are not satisfied with provision, they are satisfied with the presence. Akong utroon mga igsoon, disciples are not satisfied with the provision, they are satisfied with the presence. Dili lang kung unsay makuha nimo sa Ginoo.
No? Dili lang kung unsay kuan, mayunta nga, kuan Lord, if papasaron ko nimo, Lord, if kuano nimo Lord, if inani makasulod ko trabaho, Lord, if inani nani. But you are after God himself, gyud mga igsoon. No? The test of being a disciple is dili unsa nakakadugayon. No? The test kaning follow me. Ang test ani mga igsoon dili unsa nakakadugayon. Susdong, dugay na kay ko diri dong. Kuan pa lang, no? Padulong pa ka, pauli na mi. Unsa na mga gamit kanito. No? Ako pa'y gatabyog nimo sa una dong. No? Gitabyog pa ka, Kristohanon ako. Inana nga mga kuan ba, no? Wala kanang dagan kay mga kuan. It's not dili na ang test nga ang tinuod nga sukdanan sa pagkadisipulo. It's not unsa kakadugayon. Dili sa imuhang mga gasa, no? Lo kaano siya may kini siya mo kuan, may lagi kini siya mo sayaw, kuan gina siya, disciple gina siya. Kuan, may kini siya mo kanta, disciple gina siya. Musayaw siya at the same time mo tumbling, grabe nagiging na siya ka disciple. No, dili na mga igsoon, no? Grabe nagiging na siya ka disciple. Dili imuhang gasa ang sukdanan. Dili kung unsa imong nahatag sa simbahan, disciple na gyud na si kuan kay nag-donate siya electric fan. Disciple na gyud na siya. Ako mo'y tinuod nga disciple kay kanang ako ang isa ka haligi ng simbahan na. Dili na mga igsoon. When you say disciple ka, when you say you have followed Christ, kanila nga pangutana mga igsoon, very simple. Sa imuhang pagsunod, ma-erase, mawalay bili ang gasa ani, mawalay bili unsa ka kadugayon, ma-erase tanang kadugayon nimo. Ang imong gasa, imong pagkamaayo, imong kanila nga pangutana sa imuhang pagsunod kang Ginoong Hesus. Are you more like Him? Nahimo na bakang sama kaniya? Are you more Christ-like sa kadugayon imong pagsunod kang Ginoong Hesus? Sa imuhang kadugayon pagsunod kang Ginoong Hesus, mubalik ta atong original nga definition, original nga kahulugan sa disciple. Nahimo ba kang living copy? No? Basig, muingon ka nga, ning sunod ka kang Ginoong Hesus. No? Pero og saputon ka, dili ka mahimong living copy ni Ginoong Hesus, mahimo kang living copy ni, di na lang nako istorya. No? Grabe kay kasaputon, magkalayo ang atop sa inyong balay. Sa imuhang syagit, mo vibrate inyong atop, matangtang ang lansang. Mahigsoon, dili na mo'y living copy, dili makaingon yung mga silingan. Ay, mura siya si Jesus, masuko, no? Dili makaingon, dili sa puton ka, dili makaingon yung mga silingan. Wow, musimba dyan ko sa church, praise God. No? Sa imong kadugayon mga igsoon, are you more Christ-like? No? Ako gani, samtang nagtuon ko ani, bitaw no? Sa ako ang kuan, no? Sa ako ang pagtindog diri, sa ako ang pag-involve sa mga buluhaton, am I more Christ-like? No? Kinabiyag iusahay mga igsoon, di ba? But if ikuani mo ni kada adlaw, mao bitaw tong giingon, take up your cross. Sa other version, unsa to? Kani kay wala man ni kuan, but sa other version, take up your cross daily. Kada adlaw and follow me. No? Sa atong pagsunod kang Ginoong Hesus, nahimo na batang living copy ni Ginoong Hesus? Nahimo batang ningliwat kanina lang, ningliwat bata ni Ginoong Hesus? Tama ba ningliwat baka ni Ginoong Hesus? Tanawa daw imong tapad, then tanawa daw, ikaw daw evaluate kung liwat ba siya ni Ginoong Hesus. Huh? Ayaw po tanawa nga, kuan, gi-condemn ni mo maigsoon. Oh. Ana-ana lang na, pero liwat na ni Ginoong Hesus. Oh. Ako tron, ana-ana lang na, liwat na ni Ginoong Hesus. Akong tapuson mga igsoon, as I close. No? Gingon ni Ginoong Hesus in Mark chapter 8, verse 35, for whoever wishes to save his life in this world eventually mawala ni, lose it through death. But whoever loses his life in this world for my sake and the Gospels will save it from the consequences of sin and separation from God.
Kabalo mo igsoon sa John chapter 6 verse 66. Sa dihang miingon sa Ginoong Hesus, kamo mubiya bagya, mubiya bapod mo. Unsa may response ni Peter? John chapter 6 verse 68, Simon Peter answered to him, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. We have come to believe and to know that you are the Holy One of God. Sa Bisaya pa, Lord, asa man day may padulong kong mubiya paminimo. Asa man day may padulong kung mubiya paminimo. Tanawan na imong tapad, ina siya, wala na gyud tay laing padulngan si Ginoong Hesus ra gyud. Wala na may lain, wala na may angayan sundon aning kalibutan na mga igsoon. No? Siguro daghan ka gi-follow sa Facebook, daghan ka gi-subscribe gi-kuan. Pero ang mo labaw ana nilang tanan. Ang mo overshadow ana nilang tanan ang imong pag-follow ug ang imong pag-subscribe kang Ginoong Hesus. And when we say follow, atong ibutang dili lang follow nga karon nga meaning sa follow nga karon to take it lightly. Follow nga parehas sa nahitabo atong sa New Testament mga igsoon. No? Kang Ginoong Hesus, makita na to ang purpose sa atong kinabuhi. Amen? Dili mahatag sa kalibutan mga igsoon. Amen, amen. Amen. Akong gihatag ang nabilin nga time kang Pastora Roxanne as we worship God this afternoon. Thank you, Lord. Palakpakan sa nato ang ato ang magwawali. Thank you, Pastor Jong. The cost of being a disciple is great. Nasabtan nato ang atong nadunggan, mga igsoon. Ang bili nga imuhang bayaran sa dihang mo decide ka nga mahimo kang disipulo is dako kayo. Kung imo hatong nakuha ang gisulti ni Pastor Jong kaganina mga igsoon, dili hamay-hamay ang mahimong disipulo. Amen? It's not easy. Dili sayon, dili lang di ay nga pagkabuntag disciple na ka. Every day you have to make a choice. Mupili ka. I-deny nimo imong kaugalingon. I-deny nimo imong comfort. I-sacrifice nimo imong panahon. Ihatag nimo ang imuhang effort nga para unta nimo. Kani bitaw nga passage sa Mark mga igsoon. Isa ni sa mga passage nga nagrema sa akong kinabuhi before nahimo kong ning commit sa akong kinabuhi tininuod nga nag-alagad sa Ginoo. Nasabtan nako ba nga dili ko pwede nga usalang ko sa crowd. Usalang ko sa mga tawo nga nagmagkuan lang ba kanabitang mag-observe lang. Kana lang magtan-aw lang. Dili ko pwede ana. Gusto ko nga kung mahimo kung musunod sa Ginoo kanang tininuod gyud. Kay mao na ang gisulti sa Ginoo. If you want to be my disciple, ganina sa second service po mga igsoon, nagisgot si pastor, ang disciple, mauna siya ang pinaka-closest circle ni Jesus. Gusto ba ka mahimong closest nga circle ni Jesus? Katong dili lang crowd, katong dili lang after sa panalangin, katong dili lang after sa mga milagro. Kung dili katong naa sa circle ni Jesus, katong kanunay nakadungog, katong naka-encounter, naka-experience kung kinsa si Jesus. Balik ko na ako, the cost of being a disciple is great. But kabalo ba ka? The cost of not being His disciple is much greater. Katong verse nga gibasa kaganina ang katapusan dapit ato sa end ingon didto,
For what profit a man? Unsa may ginansyaon sa tawo aning kalibutan. Bisan pag iyahon tanan ang naaaning kalibutan. If he gains the whole world but loses his own soul. Kay kung dili ka magtininuod sa imuhang relasyon, pagsunod ni Jesus, kung di ka magtininuod, tinudon ka sa yawa. Tinudon ka sa kalibutan. Pag ang yawa, it comes to steal, to kill, and to destroy. So why don't we, no? Karong hapuna, no? There is presented a challenge sa atoa. Nagtawag si Jesus nato karon. Gusto ba ka mahimong tinuod nga disipulo ni Jesus? Are you willing to pay the price? Are you willing to pay the cost of being His disciple? Manindog ta mga igsoon. So stand. Thank you, Lord. Unsa pa may ato ang i-reserve sa atong kinabuhi, no? Karon ang kalibutan, nagsiganihan naman ni gibalik. Kalibutan, wala na gyud daw. Kuan na gyud kana bang murag hinay-hinay, we are entering into the tribulation time, kalisdanan. Everything that you see diri sa kalibutan, those things are temporary. Tanan mahikap, tanan imong maangkon, tanan nimo nga makuan aning kalibutan na even your own life. Kaning tanan temporaryo ra. Unsa pa may atong hawiran sa atong kinabuhi diri. Mubo na lang kayo ang panahon. Kamay na lang kaayo ang ato ang ma-spend nga atong mapakita that we are truly nga kung moingon ka nga disipulo ka ni Kristo, gusto ka nga mahimong mo follow ni Jesus. Kamay na lang kayo ang panahon nga imuhang ihatag, mapakita nimo. Unsa to, deny yourself, take up your cross, and follow Him. As you close your eyes karong hapuna, tanawa daw, naaba sa imuhang kasing-kasing. God is calling you to be a true disciple. Dili lang Kristohanon, dili lang moingon nga Christian believer, but true disciple. Ang tinuod nga disipulo, mauna ang mga disipulo nga naghimo pod og disipulo. Kay si Jesus, ang ato ang master, He came, nagpakita siya, giunsa niya ang iyang kinabuhi. Di lang siya namatay dito sa cross, but gahimo siya og mga disciples. Nga amoy mo carry on sa iyang mission. Now, it's our time. Karon atong panahon igsuon. Sige daw, tanawa daw imong kaugaling. Unsa pa man ako ang gi-reserve. Unsa may mga butang nga dili nako ma-surrender sa Ginoo. Aron makaingon ko nga mahimo kong true disciple. Naapabay garbo diha? Naapabay mga sala diha? Naapabay mga unsa pang mga gitipigan nimo, unforgiveness, mga issues sa imong kinabuhi nga wala pa nimo na give up sa Ginoo aron tinuod nimo nga ma-follow siya, ma-deny nimo imong kaugalingon. Whatever it is igsuon, it's not worth it. Dili worth nga imuhan ng tipigan, ibaylo nimo ang Ginoo ana. Surrender it to the Lord. Ihatag na sa Ginoo fully. No, siguro it will take you a step of faith. Siguro dili ka kasabot kung unsaon nimo, dili ka kabalo unsaon. But karon kahapon na igsuon, the Spirit of God is challenging us, just take a step of faith. Kay ang Ginoo, dili pud ta niya pasagdan. Dili lisod ang iyahang, no? His yoke is not heavy and His burden is light. Let's come into the presence of God. Let us be ministered ani nga awit igsoon as we worship the Lord. Nga makahimo ni
pagkuan sa imuha, pag minister sa imuhang kinasuluran karon. You are our everything, Lord God. As I pray, Holy Spirit, God, we come into your presence, Lord. You are calling us to be your true disciple. Kami, Lord, diri sa pamilya sa Happy Church, nangita ka og tinuod nga mga disipulo, Ginoo. Kanang magtininuod, Lord, doon na kayang imong pagbalik, Lord, nangita ka og mga tinuod nimo nga mga disipulo, willing to deny ourselves, take up our cross, and follow you. I pray right now, Holy Spirit, ikaw, Ginong, makikistorya sa mata kasing-kasing karon. Magatandog ka, Lord. Maga-search ka sa among mga hearts, Lord God. Unsa pa mga butang, Lord, nga among isurrender din ha kanimo aron tinuod namo, Lord God, nga makaingon mi, we are your true disciples. Come on. Hallelujah. Worship you, Lord. Christ, my all in all, the joy of my salvation, and this hope will never fail. Heaven is our home. Through every trial, my soul will sing, no turning back. I've been set free. Come on, sing Christ enough. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Yes, you are, Lord. Everything I need is in you. Everything I need. Christ, my all in all, the joy of my salvation, and this hope will, yes, Lord, our hope is in you. Heaven is our home. Through every storm, my soul will sing, Jesus is here. To God be the glory. Come on, sing. Christ is enough for me. You are, Lord. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything come on, sing it with all your heart. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Yes, everything I need. Let us declare this. I have decided to follow Jesus. No turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning. The cross before me. Before me, the world behind me. No turning back. Yes, Lord. No turning back. The cross before me, the world behind me. No turning back. No turning back.
decided, I have decided. There's no turning back. Turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning. The cross before me. The cross before me. The world behind me. No turning back, Lord. No turning back. The cross before me. The world behind me. No turning back. No turning back, Lord. No turning back. No turning. One more time. Come on, declare this. No turning back. No turning back. Yes, Lord. No turning back. Thank you, Lord. Thank you, Lord. May pataas ang mga kamuting soon in the presence of God. Seryoso ni in the presence of God. It's not just a song. Dili lang awit, Lord. Yan. Ganahan mi mo kanta emotionally. But this requires, Lord, amo ang Ginoong desisyon, pagpili kada adlaw. That we will say yes to you, Lord. Yes to you. Bisan unsa man, Lord, kalisod. Bisan unsa man, Lord, ang i-offer sa kalibutan. Holy Spirit, kani mga kamot nga gipataas, Lord, I pray. Ligunan i Ginoo. Matag adlaw mo pili mi nga mo say yes nimo, Lord. Mo pili nimo, Ginoo. Mo deny, Lord, even ourselves. Saying yes to you is even, Lord, mo say no mi sa among kaugalingon. Kaugalingong comfort, kaugalingon nga kalipayan, kaugalingon nga mga desires, Lord, amo ning gisurrender din kanimo, Ginoo. Liguna ni nga mga kamuta, Ginoo. Holy Spirit, every day musunod mi nimo, Ginoo. Lord, ang tawo na mo giunsa nimo pag kinabuhi. Ang imo kinabuhi pinaagi sa imong pulong. Muhatag mig panahon, Lord, nga mailahan pa kanamo dugang aron maliwat pa minimog dugang, Ginoo. Nga makaingon mi, Lord, in this family, in this church family, Lord God. Kaming tanan, Ginoo, mga tinuod nimo nga mga disipulo. Salamat, Lord, for your word today. Di lang kutob karon, Ginoo, kung dili matag adlaw, Lord, maga-remind ka na mo, Holy Spirit, magapahinumdum ka na mo, Lord, kanunay, Lord God, nga pilion ka na mo. Salamat, Ginoo. All the glory and honor imo lamang sa bunga sa niini nga mga pulong, Lord, nga among nadungog karon. Mubunga ni sa mga kinabuhi, Lord God. Like a seed, Lord, mutubo ni, mubunga ni. Salamat, Lord, in Jesus' name. Amen and amen, amen, amen. Amen. Kusog nga palakpak para sa Ginoo. Hallelujah! He is our master. He is our boss. Siya ang in charge sa atong mga kinabuhi. Amen. Amen. Makapaglingkod na mga igsoon.